Kini ang Atraka Balita 943. Puson ang pagpasika sa dakong Christmas tree sa Dagbayan sa Dumaguete sa niaging adlaw nga Biyernes, Disyembre 3 ni tuiga. Isugdan kini sa hamubo nga programa sa dili pang ipasiga ang Christmas tree nga napuno kini kwatsada o kitab-kitab nga mga suga. Dakong kalipay ni Mayor Ipi Remolyo sa Dakbayan sa Dumaguete tungod kay patsada usab ang panahon atol sa ilang pagsuga sa dakong nga Christmas tree sa siyudad sa Dumaguete. Matod pa ni Mayor Ipi Remolyo nga Peace on Earth ang tema sa Pasko sa siyudad sa Dumaguete tungod kay gihigugma niya ang Dumaguete o gihigugma niya usab ang tibuok nasod nga Pilipinon. Dugang pa ni Mayor Ipi Remolyo nga tanan nga mag-ampo nga mawala na kining pandemya sa nasod. For this weather, well, it was drizzling, it was raining this afternoon up to 5 o'clock, and now we have God gave us this 2 hours. I hope it will continue with the fine weather para maka-enjoy po ng mga residents of Dumaguete, no? The theme for this Christmas is peace on earth. So give love, so there will be peace. Okay? We love Dumaguete, we love the Philippines, we love the world. We pray for the best of health of everyone, the end of the pandemic and all kinds of diseases. We want to pray for the end of any wars and conflict. Okay, that's the best thing that we can give to humanity. Pray for peace, pray for our families, pray for our loved ones, and even pray for our enemies and those who don't like us. Thank you very much. The dove is a symbol of peace. It's also a symbol of Lupad Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Si re-electionist Dumaguete City Mayor Lupad Dumaguete, Ipi Remolyo. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod ug baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.